Rolling, recording. Hello. Yay! Happy Easter. Happy April! Happy Easter, tama. Happy Easter, magyapon na ba kay Sunday man to pag naman di Happy Easter. Which is dapat mo pinaka-joyful nga celebration. Yeah. Dapat above pag yun siyang Christmas. Nakadahong dekado? Nakadahong dekado. Dili actually, saan ka mo ako mga lessons sa religion. Welcome back sa atong Bitok-Bitok Podcast. Kauban si Juanito sa One Photo. Hello. O siyempre ang among beauty queen na si Miss Wholesome. Hallelujah. In fairness, grabe ang serbisyo sa Holy Week. Yes. Na-angel lagi daw siya. Ha? Nahimo siyang angel. Actually, na-invitations ako sa heaven. Okay, sayo pa kayo. Charis lang. Una lang dito, day. Okay rami diri. Charis lang. Kaya syempre, kani si Wholesome, in fairness ni Sampay na gakuan ni sa simbahan. Charis. Siya tigkanta sa kordero sa Diyos. Tigbagting sa bell. In fairness, Salmo responsoryo ta. Pwede mo siya mag-duet. In fairness, ma. At least, grabe mong blessings na basta. Next. Siyempre, ang atong soon-to-be attorney, si Drew Dalapo. Hi, everybody. Galupo. Welcome. Yes. Tang twister ka na yung apelido. Asin. Drew Dalapo Galupo. Yes. Yan. Ay. Hey, speaking of kwan ba? Ay, tama. Di tama. Samot ni siya. Grabe ka busy sa Holy Week. Okay. Busy ka po sa church. Speaking of Holy Week, nakapil mo. Mutala lang ko, makapil mo ng angel sa una. Uy, mo gina akong pinaka-dream sa una. Wala yun. Wala angel. Wala may budget. Ginoo ko. Nakaunaw na ko nga magbatog akong kaugalingong pa ko Magasto kayo na. Abi ko libre na sa paliton man mo. Ay, paliton din na. Sinasabi ko talaga. Kasi may makapil lugar, lakas lang sa pare or mo volunteer ka na? Mag-volunteer ka. Pero ikaw, imo man ang uniform. Yes, imuhag yun. Wala ko yung gana ni Mama. Sa una lang ko may remember, magsikog sunod-sunod sa kanang naman mikon sa una sa mga agoy, sa una sa bisigan ng sinakulo ba ka na ba? Parang matuyog yung lugar sila. So si utanaw na, tatanaw ka Jesus, tanaw ko niya. Remember ko anang angel gay, gaapil ko ana sa practice, pwede ko kapil na sa final. I don't know, mag-asosya, magbaga. Makadumdum baka sa kanta, katong sit. Ano mo siguro? Hallelujah. Ano mo to? Sige. Rana sa langit paglipay. Pala ko ba? Nag-practice gud siya sa una. Anong di ko relate? Anong bago siya sa I don't know kung dili siya. I don't know kung ni-appeal ba jud ko or nalan jud ko atong nga time sa mga practice kay bata ako. Giuban ko sa mama kay active ba lang mga papa sa. Dilugi papel ni mama ana. Dili siguro ko sa layo kay mong balay sa simbahan. Kasi gamay rang halad ni mama. Basi ikaw ang sakristan. Lagi, basi ikaw. Ha? Anong di kay ko close sa... Basi ikaw ang pari. Nakapil ako sa una o ka ng... O saan sa Mayo? Flores de Mayo. Tungkol ka na snacks. Kana. Kasi po na, nakapil ko na. Pero wala kayo po kung nakapil sa kanang burag finale. Finale ka na. Finale. Na angel, wala ko na angel so kal yawa Devil gid sa una. Siguro ko ba. Pero katong naikuan, katong Ginoo alam mo bata pa ko tanaw Ginoo sa ko sa iya. Angel makonsihal ka na alam mo siya. Mga tayo pag ato ni unsay activity during sa inyo anak nga time. Somewhat it's called divine appointment pero mura na siya recollection in a kanang deeper way. So mag-stay yapon sa church. Dili ang uban ang mga participants gauli sila. Okay. But before naami gato gid mi Claveria but since ang uban dili man gyud ingan gyud nga makaadto gyud so gina-hold lang namo sa church. Alam mo in fairness, I don't know lang sa ako o sa inyong batch, no? Sa bagay, mga ligyas na 1 year lamang po. From generation to generation, you know? Sa among generation, you know, ang Holy Week, yun ba, as in, mingog, yun ba? Walay radyo magtingog. Walay TV magtingog. Sa ako, ang mga panahon na,
As in, ma-feel yun ni mo ba ang Holy Week, kay ang Friday, ka na bang feeling ni mo ka na bang Lihok-lihok. milhaw, yun kay bay, dili pwede maglaglaag, kay kung masamad ka, di maayo. Kabalo kung anong nabuo na siya nga story. I-feel ako katong nag-story, diabetic. Kasama siya sabihin ni Santo. Wala sa naayo. Siya na ayo. Ako seryoso. Ikaw ba kay chika, pag masamad ka, dili daw mo Tapos, dili daw ka pwede maligo, ana, kay mo na iting ligo sa engkanto. Ay, So, una ka nang maligo kag kuan, ayaw kay mo na iting ligo sa mga not like our, ta kung makasabay ka, kung mahiwi mong bakba niya na maulian. Promise sa mga ano na mga 90s na ako na, mga mid 90s na. Remember gyud ko basta mingaw gyud ang EBS on na to bay mag ano gyud. Karon bay di na ako makita kay na may cellphone bay. True. Kaya mo po sa una, wala man na block ang mga YouPorn gihapon. Pahuluwi ka na i-block ang mga YouPorn. Disable na. O ka ng Facebook baka we're signing off lang sa ta. Wala na ba? Hindi na ko ma-feel ang wala na computer kaya pa ako anak. Ano na na-feel ang kuhan? Nagsugod ko nga wala na ko na-feel ng Holy Week. Di na ma-feel nga. Kanang di na siya same sa una. Di niya kasolemn. Di na kasolemn. Pag-start na ko ABS. Oo ba? Kaya pag Lagi na every Holy Week mag sa mga devil. Pagsugod mag sa mga devil. Chai lang. Kaya pagsugod basta mag Holy Week naman good sa ABS. Mura ang time nga manaka magbukid. Oo, tama. Ting climb na mo na sa una. Ting climb na siya nga time. So style na mo advance may manghinlo kay sa broadcast industry mo manang barang mo shutdown gadjot. So manghinlo din mi sa mga opisina. Ang style na mo advance mi manghinlo Monday pa lang para pasin na rin mi sa Holy Thursday. Pagka Thursday Saka bukid ayon mi. So wala na wala na yung mga sa bukid inom mangyapon. Magyapon. Pero muna ko pasabot ba nga when you say fasting, it's something about sacrifice man siya, barag dili siya ayahay. Tama manahon man tag binignit nga di mo sa sacrifice lami man kayo. O pwede mo kung binignit pero parat kayo. Di ba pwede? Usa ka kabog na asin, mikaong ka na, grabe ka parat pero mikaw. So that's sacrifice. Dapat ana. Punishment naman na Ginoo mo. O dito yap, sacrifice o punishment di ba rin na pareha? Unsay like sa inyo, unsay Drew? Unsay style sa unsay pwede fasting button? Or I mean unsay sacrifice? Yung siya nga sacrifice pasabot. Ang amuang ginabuhat kay prayer and fasting. So, nami different ways of fasting. Na ginatawag nga Daniel's fasting. Like, you won't eat any kanang food nga dili siya plant-based. So, more on gulay and vegetable. So, ang uban pod kay dili man Uy, sagol! Basta sa gulay tapos napoy karne pod na tama. Wala gyud. Wala gyud. So, pero ang uban mo choose sila. Isda? Wala isda? Wala isda. Ingana ang Daniel's fasting. Ang uban pod mo choose sila kay di sila mabuhi nga wala ingana. Okay. Ang ilang ginabuhat is, ang among ginabuhat 6 a.m. to 2 p.m. dili mo mag-eat. Ingana mo fasting. Naingana. Si Daddy nag-fast siya, nag-dry fasting siya, no water, pero one day rato siya atong Holy Thursday. Na no water. Sa mo diabetic. Mag 3 days unta na siya. No water pero na ko. Ga-drive man siya. So yan ang gi-cut tapos puhon mo balik na po siya na nga dry fast. So yan wala tubig. Bro, mo lagi like I said, kung may kag sacrifice, for example, di ba nauso mga magbaklay malasag, kay feeling nila mo na ilang sacrifice. Paniid. Pero enjoy man kayo. Uban sa uya. Date. So dili sa sacrifice, happy na nung ka. Wala po kasag malasag gani. Umo ka try. Ako pa nakatry na ko before. Sa balulan. So sa to panaad paniid. Panaad ko. Moto nga panong nga nakita gyud ko promise. Giana ang kato si Christ ana. So ni saka na. Bet, gikatul yung ulo niya. Anong kami? Ibalik. As in, kita niya. Yun. Naami ka na sa divine appointment nga ipa-experience sa amo ang kung sa good ang gibuhat ni Christ dito sa cross. So, lilingon nga, nagkuhan mo, nagpenitensya na. But naami gibuhat nga action for how many minutes, imo siyang i-reenact gid gibuhat ni Jesus. And grabe gyud dito ni mo ma-feel nga mao ni ang true penitence. It's kana bitang dying to yourself.
That's what sacrifice means na. Dili na atong flesh dili sa kay ko, I don't know lang sa inyo, di kay ko paboran ng ubang tao nga magpalansang sa cross bay. Dili gid. Bro pag feeling ako nga so inyong gipakita nga kaya ra din inyong gibuhat sa Ginoo. True. Di sa kay ko, di So, sa kay ko. mo po daw na kung, di ba, kung magpalansang dapat mamatay? Yeah. Hindi, wala ulit sila namatay. Wala naman tayo mga galing. Gamay raman, numero 1 raman ang One thing lansang. God, giingon po ni Jesus sa cross, katong gi-crucify siya, is that it is finished. It is finished. You don't have to sacrifice anymore like this. Kaya ako nang gihuman. Gitubos na ta ka. Ang ano lang, ang disturbing lang karon daghan yung nakita sa Facebook mga batanon ba? Di, Padol-padol, di ba? Padol-padol. Kita mo itong bata, 7 kita ko years grabe. old na to. 7? Nang nag-anak po siya sa Nag-anak po siya. Di na murag disturbing na siya ba? Ay, ano para lang sa kuha na. Natoy kuan yun nga nag-anak, murag nagmaskara sila, di ba? Nga bangag ana. Gisipa siya ba? Mga teenager pa siya. Tanapa isang nga kanang bura siya fraternity. Nagibunalan pak luko siya ay. Sa kasakit ako no. Di, I think kuan man gud na siya murag props naman ta dapat ng bunal. Kasi ako pagkabaluhan mag-props sa dapat na kanang naay mga centurion itong mascot. I remember before, awat-awat ng kanong ginulag. Dili man nga anak ka brutal. Bura mag-drama lang siya nga. Bura ipakita lang siya. Speaking of na consistent mo, Jesus Christ sa una. Ba? Playing. Stain ka na mo. Talaga? Kamusta ang iyong pagka-Jesus Christ? Nag-share siya na to. Nag-share siya na yung mo sa Jesus Christ. Pero mo lagi na kanang yung nagpalansang ba kung na ba? So saan gusto i-prove nga nagpalansang ka? But anyway, di man mo among main topic for Nako na mo ang Holy Week. Amo lang ikuan ng Holy Week. Pero ang ako lang po at the end of the day no, kung unsay mong gibuhat nagpinitin siya ka nangay kag pasaylo nag-ampo kag maayo. So pag yun sa nimo nagbuhat pero pag human aning Holy Week gihapon wa gyapon kay kausaban. Sige yung pa di pa ganina. Pwede na magpakasala na kay for the next Holy Week na po ninyo. So na-reformat na ta. Na-reformat na ta. Magpakasala na sa mga higala. Anyway, ang question naman nako is, ang atong question for today is, sa to exact words akong ibang kay Bisaya man ta. Mga butang nga karon pa nako nasabtan. Yan. Mga butang nga karon pa nako nasabtan. Kung sa English pa, now I understand. Now I know. What you tried to say to me. Siyempre, nagkaedad naman ta. Ako radi ay. Nagkaedad naman ta. So, nanatay mga things nga makayong ka nga, mao di ay. So, that's why bitaw, when kanang usay na yung mga tao nga mo react because sila kabalo sa unsa ginahitabo. So, daghang kita mo react because depende po na sa status sa imong experience or sa imong edad or naagian ba nimo na. So that's why labi na karon sa social media nga tanan tao gyud pwede na maka-react. So anong panahon bay? Wa man tay pakialam bay sa atong buhaton, wa may bahala nag mga chismis o bandia karon. Everybody can react kung labi na mag-post ka. That's why ako pod kung kamo dili galing mo kanang ready for mga grabbing nga mga reaction. Ay na lang din mo kapil-apil sa social media. Ay na lang mo post og public kay kung ingana para nako ba kung nisulod ka sa social media karon nisulod ka ana then you're ready sa mga butang nagi mo react. Willing ka mabash. Willing mo nang ginapangandam na daan diha. Mo na akong so that's why medyo taas-taas akong linya din eh. Dili po porking ako'y idaran. So medyo daghan na kayo. Oo. Muragana good, muragana. Hindi na naman no, ikaw na lang gid mag-oo na lang. Sige na, litanya mo daw natin tubag na yun. Ang alos ang half ani is being now a politician. Kasi siyempre sa una dili ko politician. Karon nga politician ako, nanakoy makita nga maudi ay karon pa nako nasabtan nga nung ingani. But anyway, kanisay akong una karon pa nako nasabtan o karon tama ba kung gingon mga butang nga karon pa nako nasabtan karon na nako nasabtan nganong sa unang panahon pugson gyud ko matulog mataghapon. Relate. Ana. True. Sa una ba magkapila gyud ko mag-acting ba yun? Pagtanan ako alas 3 na. Sumangil. Dula na din ka. Kasi manglilima kagiting.
In fairness, mapula ito nga time, wala pa climate change. So, mga mid-90s pa na, pami sa mga 1994, 95. Pag abot ni mong alas 3 ba, di na nainit ba? So, muna na ang mga mga tinggawas, laglag sa gawas, tingpatintero, 7-7 up. skating, shato, muna na ba nga. So, pag abot ni mong alas 3, tinggawas na sa mga bata. Barag, muna po na ang tinghaling sa mga nanay. Silig sa gawas. Ang mga teenagers na nga time, mga mid-90s, pa-cute-cute na kay medyo kuha naman, di ba? Paduding na. Yes. Tindog-tindog na sa dalan. Wala pa ordinance at nga time nga bawal magsugnod og dahon at nga time. So pwede pa tabanog. So basta ka ng alas 3 yun mabantayan gina ko na kay madunggan naman ng you giant Jesus for the source of life. 3 o'clock prayer, di ba? So meaning nga na okay na ang mga kuha na nga salida pang TV na rin na bay. So now I realize, karon pa na ako nasabdang anong patulugon gumisaw na. Kaya kung maidaran na mo, luxury na siya. Ayahay, gid ka ayo. Ayahay pa lang makatulog mi. Ganina lang galing, naibayot na tulog dito abay sa CR. In fairness, guwapa kaya po dyan. Tapos kung medyo dili ka magpatintal ka na, ang slit sa sayal. Ipatunga gamay. Kumpiyansa kay ka, himas-himas ka na sa as in. Tapos CR Ako na-realize ba, Jesus, ay, katulog mo kay ginaon kay di ba ko kabalusad kung mo siguro putot ko karon. Kay tungod sad kay di kay koy nga na. Di ko to ano. Sige ka katulog sa bata. Di ko katulog din. Ngay ka pa makaka. Liwat siguro ng pagkaputot ba? Pero sa jeans. Jeans nila. Mas nako sa jeans. Basta sa imong skinny jeans siguro na. Child. Mo gina akong ay karon pag ko nakasabungan ng patulugon yun mini. Di lang ko na matulog sa una kung og hapon init kayo. Igang. Di siya init nga bro. Igang alimot mo. Unsa na nga year na imo ha? Kana nga 1998. So kung para mapugos lugar kag tulog abayan kag bunal. Gyud ba? Sa mga lugar na nagtuyog-tuyog gid mi sa kanang kahoy sa mangga kay di ko matulog. Iya gid kong gilakag dala siya og bunal bitaw niya ako kay para si kusaw na bata ba. Gipatuyog-tuyog na ako sa gikatulog. Asa ko padulog sa malayag. Sa kapoy ka lang papiyong ka tadi yung kakatulog mo. Kana. Piyong siya ka. Kami man daw sa mama matulog. Wala na ako siya matulog na siya. Magawas na din ko. Pwede. Mula din. I remember before sa akong auntie tama ba gipadlakan ng gate pa di mulaan. Karon. Naubi kay ang koral. Pwede man mabakni. Tingala siya. Naman to si Bernito ana sa gawas. Asap din ni sa exit. Isundan ko, may pagka-CIA po niya kung buwan. Teneng. Naday ko dito, brag taplikon na ba, pak, gawas, sirado, pagkabugoy mga ikan. Wala, gid ba yan, di ko hingatulgon pag-abutan ng orasa. Pero do malipay sa ko kung nakatulog yun ko. Kaya nang pag mata ni mo, legit yun kayo ba nga, nakatulog ko ba? So, brag freely kayo ka, pero usahay ka nang, pag namadama, oy, pag man balik. Ikaw sa guilty kay ko. Okay ba? Di ba alasag ka? Kaya na guilty sa ka. Klaro kay nga mo. Wala ka mata mo. Ano ba? Kumaryusip. Gani. Ako sa ikadualas. Kamu na sa the next. Karoon na ako nasabtan ba? Nga, importante yun ay ang income or kwarta sa relasyon. True. As in, if ka nang whether we like it or not, kanang nabit naman na yung mga sayings na kanabang importante that we love each other. Balag saging basta loving. Saging basta loving. Perminting nga kanabang perminting na flower ba nga, you know, kanang gibay basta love ni mo ang each other. Balag makiunsa. Pero bay, matay kung magsagunson bitaw ang mga notice of disconnection, mga utang sa mga doon lang may bargo. Okay na siya inana kung kung uyab ba? Pwede sa bagay. Kaya wala kay bayro nun. Pero nakalingkawas na si Sama na. Wala naman yan. Pero family na, pwede money matters. Tapos bay, tinood bay ang girls,
that ang mood bay mausab gyud bay. True. As in, isa kung saan niyo. Pag wala, ay, bikilunon tanabi, gamay lang. Gamay kembot ko, as in, pero okay bitaw ang panudlanan, sus, gamay ra kayo. Dali ra kayo pakit, sama kayo. Tinood na, Konski, naka-realize ko mga 2 weeks ago lang siguro, nakaanagin ko nga, ako una sa unang ako magminyo na ko, dili na kayo siya bugat kay na kay ka-share. Ay duha na mo. Wala nga mas daghan pa man ang bayro nga namin yung ko sa single pa. Na naman siya. Tinood yun I mean like to those sa atong mga podcast listeners nato nga kanang padulong pa lang mo maminyo. No? As in, swerte si Sam kaya at least nakalingkawas na. Wala naman siya. Okay, masagit ko ano. Wala naman yun, no? Okay naman siya. So kami, si Attorney Drew ang pinaka-bago pag yun, pinaka-fresh nga minyo. Si Juanito, mga pila kayo. 4 years. Adjustment naman ng 5 years ba? Mo doon yung pinakalit. Pag 6 yun, grabe! Takameling dugay na. As in ba, anong whether you like it or not, grabe yun ang wala yung kusukan nag-ingon nakadungog nga nai-promo ang Sipalco, Moresco or ang Water District ningon nga na 20% discount ang nagminahalay og maayo nga magtiayo. Wala ba kalabang discount ang every wedding anniversary because they still together and they love each other. Tungod ana ma'am kay anniversary ninyo na may 20% discount. Kalami mas 20%. 20%. Cons mo na dapat yung buhaton karon nga ordinansa. Even restaurants even restaurant walay ningon nga for example may patong pa birthday kanay cake happy birthday pero nabay ningon nga happy anniversary og tungod yan amoy cake wala gyud bay promise walay ingon nga priority mo. I don't know ano yung sad but dako gyud ang effect bay sa income or kanang wala siya mag-ingon nga kuan mo nang kung you guys are not yet ready or kalabang financially sa baka medyo shaky pa as much as possible sigurado gyud ninyo nga kanabang makasustain na isaktong pamundo or maningkamo kay kung kulang gyud sus grabe ang mga mood sa mong asawa bisa kung sa kagamay ang problema lagi kanan gamay nga problema bay makita ginabay malata lang na burag na sobra og tubig ang pagkaluto sa bugas or nakulangan gamay takong away or wala nimo nabutang sa hamper ang brief pero kung okay ang tanan bisa pagkalat kay oh my god pagkuha sa mga kalat i-lips to lips but that's reality. True. That's reality. So karon pa na ako nasabtan na how important nga sometimes labi na kamo na nakoy daughter nga hopefully tanang iyang maminyuan tanang ay kwarta kay aron dili mo puyor pud mo diri sa balay tapos ako ra poy mo pakaon ninyo no siya mo munang lami kay isulti nga well kung isumpay nimo na karon pa sa ko nakasabot nga mo yung gid ang mga ginikan kay sa mga teleserye ra man nato makita di ba sa teleserye perminti pangit ana tong mga mata pobre di ba nga mata pobre kayo kay nakauyab ang butato dato ang babae ta nakaminyo og pobre nga lalaki tapos burag ang dating dayon kay mata pobre kay gidawg daw my god kung kabalo lang sa gid mo sa real world ba lisod uy nga for example tungod lang sa kagwapo taambana way saktong paningkamo din nakipuyo ra na sa inyo taon niya dugang bakba nga pakaon tamo pag yung maghawid sa remote control hawod ba mo sa kanang chair bitaw nga pangkan yun siya pa niling ko dito sa tuba siya pa nag-change tapos siya pag magpasukad border mo nang makasabot na kumingin ko nga Ella please bahalag tengap bahalag pangit kaya din obda di mo piyong ramang gyapon ka bahalag pangit ng lakiha pero kamo may makasponsor sa among Europe tour ni Mami kasi daddy Asia raman ang kaya pang Europe lang one time lang di okay na Ginoo ko mora na okay kamo
Okay ka, Juanito. Si Ella, grade 5 pa. Sige, grade 5 pa na pressure na. Love you, Ella. Kama. Kamusta? Wala. Ganina ko kayo sa'yo. Walang huna ganina kay Brag, same lang gid kay Cons nga kanang maon di ay nga ginaingnan ta sa bata pa ta nga dili magdali-dali. Kay kung magdali-dali lisod gyud. Madam Agda. Dili gyud ka nang kesyo love nimo ang tao nga na murag worthy na mo or angayan na mo nga magbinyo. Dili gyud kay pag-abot na sa marriage gyud kanang dili siya hayahay nga dili ingon nga pangit kay na stress ka or something, but you have to work it out. Marriage is not it's not a bed of roses all the time. Kinahanglan gid siya i-work out. Kung walay money ang isa, mahal ka sa money. walay money ang isa, dapat gid mo mag-work out. Hindi man ka may makaingon nga ayo na dili na ta magbulag na ta kay yung ta nagkasinabot sa kwarta pa lang dali. It's a commitment, it's a gift na kailangan nimo siya i-work out. Yeah. Kasi, alam mo, kung mabalik ta ng kwarta, nabi uban mag-away, tapos labi na ang asawa kay walay trabaho, ta ang bana mo na kwarta. Di ba kasi katong madunggan kay burag hawd kay ang lalaki kay walay mabuhat ang asawa, di siya basta makahawa kay usaw niya pagbuhi siyang pamilya. Sa siya man kay, ako kwarta ako ni, balag mamay ko, wa kay pakialam kay maoni kay ako may gatagan nga pamilya. Luluoy kayo. Taon. Tapos ang asawa ni sumbong kay gikulata, gisumbong ang bana ni adto sa prisuhan. O kasagara kasi may mobit-bit sa breakfast sa prisuhan pagka morning, di ba? Ang asawa ra gyapon. Sorry na. Because kabalusad sila nga kay ang uban ng bang asawa, to be honest also, yun sila nga love gyapon nila. Pero sometimes ang uban tungod kay way choice. Kay may kwartan. Okay. Wala asa mo ko padulong so kumuhawa ko aning puder sa kumbana so mo nang nagyapon. Hay, money na ginigala. Kwarta gyud. Pero sa ko apod kinang speaking of kanang money man gyud, sir na matag money. Mupot gyapon ako nasabtan gyud. Now I understand. Kung sa kay importante mag-save. Ay, true. Pero connect lagi ni ang kwarta camera ang gigyapon eh. Kun ako gikikuning kwarta gyud ang nakaingon. Sabihin ta sa mo to na mo nga diligid to na namin ng money is the root of all evil. Dili. Without money is the root of all evil. Kana. True. The love of money wala na siya. Ano ni ko Brad, yung mga lately. Di kay kon check way for example, para karon gusto na mo ipa-kuan si Mako kada sa ko na ipa-check up kailangan basin daw katong pertussis o kato ba. Gusto mo since naurot man among kuan ang among savings, madam na short me or so ba. Sao na lang. Pero magana lang kanang kailangan yung ka mag-save. For dili man kanang kung mas maayo tutong sa teenager pa ka nag-save na mukha mo kanang labi bitaw kung sa una pa labi na kanang hospitalization ba kay munay kanang walay kanang pa-surprise bitaw na kanang di ka kabalo when kanang magsakit ka magpa-check up ka sus di ka kabalo mo na lagi ingon nila nga mo lagi daw na nga ang sweldo kani para savings kani dapat yun para naka-emergency tapag ana hala wala naman ko sweldo okay balik gibalik sweldo apong for travel sa utang sa yung travel ginawan kayo ko ana may pina-travel goals hospitalization ana pag ana hala nawala na tong okay ibalik pwede ni wala ni kani ako naglista mig mga expenses nga unsa ba atong i-give up bi lista kani mo neto expenses so sa to i-give up ani shit wa mi mag-give up importante tanan kayod pa ta kayod pa more so ako na ba kani siya kay pangwarta man to kani ako kay related po ni siya sa para pod makakwarta ka charis lang para sa pagpanarbaho ni siya the value of networking dili pwede nga magsige po tagto are you open-minded dili ni networking nga na ha ikaw bubot na lang magsad kalaparo na sa dayon ko paliw ko sa itong mga product ay kabala ka dili mo mamaligya dili ni siya pyramiding
Master kayo. Master kayo. Ay, dagan kita na atinan na ng seminar. Kaya para makalibre naman og snack. Oo, kay sa high school pa ko sa una kay mga pang-invite og mga ingana, no? Okay. So, the value of networking kamo kay puro yaga ra gyud inyo ha. Connection ba? Connection. Unsa ka importante ang mga connection? Na kay bisan pa siguro unsa ka ano kanang ang imuha lugang resume lami na kayo mapak with honor. There is unya kay mga yung ginagbakay man ang kinsa man imo connection karon diha. Diba? So dapat kabalo ka mo build og networking connection, linkages. Mo ba ni ang chika sa ato adres sa una, di ba? First gina to nga meeting samtang namo diri sa opisina. Pak. Widen. Your connections. Actually mo na isa sa akong lista diri ba nga nganong karon pa ako kasabong nganong mo yun sila nga don't burn bridges. Waka kabalubay ka na. Arson man po na ma-appreciate. Kanang mga old friends, ay sila waya by for just a useless nga rason. True. Kanay mong mga classmate, mga barkada office mate karon, you don't know, kabalo may mo ng barangay captain, may mo ng konsihal, or later nana sa BIR para nakahangyo sa BIR. Siya yung maduulan. Mauna siya. The same time, mo sana akong na-realize nga atong kanang imong mga friendship tanan-tanan. Ayaw good ba yogon? Kana bang it pays to be good. Actually. Then kanang word ito nga plastic ko ayo siya. Dili kina siya plastic professionalism. Basta naglagot na ka na siya pero wagi kay may mobile kinakay katuyuan siya kaday. Smile lang kita man dira. Ano man siya. Oo. You have to understand nga kaning nga world kailangan gini mo na ba yun? Yes. Connections, tanan, yung mga kabalo ba ka nga na ako yung mga sa panon sa pandemic ang katong mga naila nako ang panahon sa mga hosting mo nakatabang sa kuha. Panahon nawala ang EBS na ako yung mga friends nga mora po yung nakatabang sa pagdagan ako. Lalo na first time kani dagan imong apelyido daan dili politician diri wa mailhi. Tapos kung yung kag-resources, wala po imuha. Wala po kayo mga, wasa ka mo aging nakikailang mga barangay captain. Asin wala yun. So, ang naitabo, kato yung mga friends nga, wag gini mo giaway. Do, wala lang mo nagkita, but eventually mo kalit pop up. Mo message sa imo nga, boss mo, supporta mi sa imo. Kumusta ka? Makayon ka, may nalang giday nga, wasa ko na. Sipita ko, nabag ko yung mga naimong kaaway sa una. So, pero wala man sa kato siguro ako ng mga napaasa. Charot. Kana lang. Yun lang. Okay. Nako kani as a politician na. As a politician. Sige. Basing makarelate ko. Diri nagkani ba? Basing makarelate ko ano. Kani as a politician na karon pa nako nasabtan. Ngano ang kanang mga housing sa gobyerno perminti gyud kulang. Hala. Kulang gyud ba? Ngano man, I'll give you an example. Sige. Kasi ang housing sa tilo na lang, ang housing sa gobyerno, dili mo gina siya ingon na kanabang mo ginay kanabang automatic yun na siya nga para ihatag. Actually, burag move na siya sa local government unit to help sa mga nasunugan. Yes. Gibugaw sa mga dili lang yuta. Dili nila nga yuta, squatter sila. Kana so bay uban naigo sa widening sa project. O kana ingana. So technically wala sad nakabutang sa balod ang mga specifications ana nga kailangan gyud 2 story nga nay swimming pool. Wala ginabay pero at least mo help lang lugar sila. Now, ngano na kayo ko nga karon pa ko nasabta nganong dili gyud na siya kulang gyud perminti. For example, kita biya diri like for example, sa Cagayan de Oro lang alon, na usa ka balay na sunog. Usara na siya ka balay, di ba? Pero kasagara, kita baya kay gadapog biya taso sa kabalay. True. Na ay original mama papa, na siya usa ka anak nga nagpuyo pod ang iyahang bana baka or asawa, na isa single mom. True. So murag sa usa ka balay nga nasunog bay, ang mangayog balay na supposed to be isa ra ta to ma-multiply siya. Ma-multiply siya. Kaya ang katong original magpapa mangayo man. True. Ang katong iyang anak na nag-live-in mangayo man sad to. Ang single parent bay mangayo sad to bay. Oo. So minto sa usa ka balay nahimo na siyang tulo. True. Tadabi kung 50 ang nasunog.
Tadi same ang sitwasyon times 3. Times 3. So 50 nga nasunog nga balay bay, nagproblema ang gobyerno mohatag og 150 ka balay. True. Ingana nga kahitabo. Ingana Kasi sa kahitabo. ka household pangutan mo pila mo ka pamilya diha by family na din By ang family, ilahang dili paghatag per sa household. dili per household. Kasi siyempre ikaw sad nga gipangayuan kog balay, mudikli na sa kang ayan na pag uban-uban sa kodri may na lang nga naihatag True. nga libre. Because na may mentality na to nga libre man eh. True. Pangayo na lang pero mo True. lagi sa kadaghan bay. Di gini mo maapod-apod. Dili. May na lang ron in fairness dili sa pag muna ang design karon ni BBM o sa ni Mayor Clarison nga housing. Ang style karon bay mura na og kanang mga condominium. Condominium type na pasakan na kay kung imong padagonon daghan naman ang so may tabo pa pa vertical. So mura na siya condominium nga type. Well, ang ila lang gipalakaan na kay siyempre ang mga Pinoy pa kahilig kayo ka yung nagilo na sa gawas ba. So dili nagmay ngana. Ang problema lang ana daw kung masa sa kada no tabos Manila ang mga hayhayan asay panghayhay. So na problema na kung asay panghayhay ang may magdiara ka sulod. Ana, so kanang may ngana ang problema ta maglalis kung kinsay nasa pinakaubos, kinsay pinakataas. Wala gyud japoy satisfaction ba. Pero mo na naron ang dagan. So para nako kaning problema sa housing barag di gini siya mapsulbad bay. Dili. That's why as much as possible paningkamot yun nga mga tapos tama again ang housing karon nagaling sa lumbia ron as in pila 20 kundi ko sayo 25,000 units pero mo lagi ang style na condominium. Na dili na katong per kay kulang naman ka sa yuta. Ang sa Cebu na itabo nanay katong mga extension sa dagat gipantapal na. So kay term na kanang mura na kay kuan reclaim something basta burag dagat na itambak dito ng yuta magbot og housing ingana gyapon condominium type na. So like I said mo nang di gyud gihapon or kulang gihapon ang housing because mo lagi na every time nga naay balay masunog maigo sa project magmultiply siya mo daghan siya. So mo na din na depende na din na kanong kung kinsa ang maprayo kinsa bagi katong maigo. Kay kasagara po napoy problema sa uban nga for example kung tanawon gini mo ang planning diri na itabo sa Boulevard mo maning kabela na balik-balik ng kaso ang naigo gyud sa Boulevard yun yung yuta housing gyud sila. Dabi karon kay na may mga balay nga wala maigo gyud. Pero feeling nila kay murag unsaon man amo ni nga among si nadikit na Miss Boulevard. Gusto na po sila magpabayad. Murag gusto na po nila nga apila na lang po mi diri kay madamay man sad mi ani. Kung imo kung tanawon wa na ko sila maigo sa Boulevard. Pero tungod lang kay murag dikit na kay sila ba or wala na saktong access kay siyempre na may dalan. So sila po mag-request. Tapos ang problema pag yun labi na kung dagkon nga balay dako pong pangayo bali ko ani ako bali 5 million ni akong balay ay mga pinaana so medyo ma-action sa kabalaka na oy kadako pre sa imong balay madam. Okay kani pa temo na mga kanina sa politician na ni karon pasad nako kani as general or sa politician karon gina ko masabtan nga dili gyud tanan ma-please nimo ang tanang tao. Dili. Stop kanabang namang ibang mga tao bay nga kanabang concern kay sila nga dapat wala gi mabikil. And anything ilang buhaton kay para di ka gusto. That's impossible gid bay. Tay kung perminti ka magingana magunaon nga unsay isulti sa tao nimo. Bro sila na lang mag-dictate sa imong mga decisions. At the end of the day, agyapon hapon na gabi na. Wala kay nahimo. Wa kay nahimo. Exactly. So, dawaton yung kamatunan nga every time na kay buhaton nga desisyon naagyoy dili ganahan na ay ganahan. Sure. You cannot please and everybody. I think nagyoy mga tao sab nga bisag unsay mong buhaton nga nindot kung hater gyud sa nimo or di gyud siya ganahan nimo. Di gyud na siya ganahan nimo bay. Mag-post ka. Gwapo man so walay reaction no. Mura siya gaana na siya, mura siya panglili ba. Abangers. Sipiat na giniro no. Nalagi gamay ani. Nalagi gamay ani bugwak iwan. Guys, it's okay to have bashers or like it's okay nga kanabang
naagi dili mo uyon sa imong decision kay ana magina. You cannot please everyone. Dili gyud nimo ayaw gyud perminti focus sa imong kagalingon nga kailangan gyud walay mabikil, kailangan gyud perfect yun kay kung ana or naiusahay imong taning buhaton ni atras na sagga kay di ka gusto mabikil ni siya nga party diri na sagka na napin atras. So ang ending nimo di gyud ka maka-move forward. Man ang ginaingon nga kwan nga perfect is boring. Grabe sa siya. Nag-Holy Week lang ha. Naka-Holy Week ka lang ha. Perfect is boring. Like kay mga ano ha. Karon ra ako nasabtan nga matag decision dili gyud tanan malipay. Anak yun. Even sa imong family, di ba? Nakay mga decision sa imong family. Mabitaw dagan mo yung nga my house, my rules. Napuiban mo yung na my baby, my rules. Kaya usay na yung mga bata, tapos na yung mo suggest, yung imong buhaton, ikuan mo na yung, huy, ayaw kinapa-aplasido kay magkoneta. Huy, dapat mo nang ibulit sa, excuse me. Ako ning anak, my baby, my rules. Nasa mga balay dapat imo ning buhaton, ta imo ning kwanta. Tapos di dapat imo ning ibalin dali. Dapat ang imong kwarto. Please, my house, my rules. It's okay lang yun. Sa tanan mga naminaw, o mga nagtanaw sa podcast namo. True. It's okay. No, para nako ba nabalaka mangugo sa mga Gen Z karon kay kanabang pag something anay murag disagreement bitaw sa ilaha or more na something nga more ginababagan sila sa mga decision. Pero feeling nila, the end of the world. End of the world. Parang bangit na. It's okay. Though sometimes, kita po kung ginastoryahan, pwede masagta mo say og ka na bang muno nga malumanay lang ba? Pwede ka mo say og nakuha na ko imong point, nakita na ko imong koan, but or pwede ka mo suggest kuan siya pero ani why not yan na nimo siya ang imo lang gid is ni disagree lang ka sa iyahang point not on the person kay sometimes na mo kay nga good ba na nga hey tungod check ikaw di ko ganahan imo correct bahala ka di ba di lang gyud ko ganahan kung sa ko di ko ganahan ni Juan bati imong logo. Di ko ganahan. Tanan na lang. Pero klaro kay ka, more on ka. Pero if you're helping sa imong tao or sa imong office mate baka ha, ayaw siya bay, gwapo ni imong kaning koan, gwapo ni, pero pwede sab na kani atong buhaton ni ngani. Or mo suggest ka, why na, or itry daw ni bay, o dungagan ni mo. Ingana. Kay, abot lang lately, ako nabantayan, in relation po na ba, ako po na-realize nga, karami itong okay lang naiapan sa mga butang. For example, sa imong self or sa imong talent baka or barag naiapan para mariman imong self nga napakay space to para ma-improve. To improve, yeah. Tama. Ingin ba sila nga, there's beauty in imperfection. Yeah. Naagapon ako Attorney, wala kay entry karon. Attorney, hindi pwede. Galaw-galaw tayo. Una. Dami mga sayings. Wala, magiging ganina. Nagiging ganina. Sorry na. Okay. Well, pas kaya kong oras. It's already 43 na. Hindi ko gusto nga po 1 hour. Ito last na lang. Karon pa ko nakasabot nga nagiuban mga media nganong mutira personalan sa mga politician. Sa una I remember magsige mi radio conference uban namo ang namantay I think 2 AM station ang Davao ug ang Cebu. Ginapangutana sila perminti. Nganong di man mo number 1? Dara mo sa number 4, number 5. Isa rin lang perminti gina-report na, sir, sa amo mga sir, sa AM na mo, ang kalaban sir, ginatira gid ang mga politician. Kanag yung naong-naong yun, ikaw, tambalos-los kanag yun. Mo'y ganahan sa tao, sir. Kita mga sa ABS. Sa ABS ba di man ta pwede gon mo ingon nga, ikaw, councilor, Bernie Bitog-Bito, ka, clown ra ka diya, di maguta kay kita perminti maguta mediator ang gidesign sa ato sa una ba yung standard na may problema doa o Drew so unsa yung kasulti nimo mo daw ni ingon niya kuan man daw ka kuan maminaw lang ka di wala ko niingon nga kurakot ka o say mo masulti comment o say mo masulti sir nga mo daw ingon ni kuan middleman and that's the standard actually kung ka sa KBP o tanan pero mo lagi
sa tanan nila ang Davao og AM Sound og Cebu di gyud mag number 1 because dili man taan ang tira. Now nganong nakasabot ko ana kay namang mo PM sa ato nga sir. Ako'y bahala sa imo sir, tagay lang kong pang budget diha. And tinod gyud na lagi mga something like that. Do I understand sometimes nga mo nang ako karon it's okay nga na parang sige lang kay part man na silang trabaho nga medyo ana ba. Ma-realize po na ko nga ako like for example naimodol sa ato nga kanang magpa-commercial silang mga radio station. Sige pasensya sir gamay ra kay tamuyon dayon sila nga sir sa may kuan na to na sir kay ato nang amo kang ipabida or amo kang ikuan diyan ako na ako ano sa akin ko nga di naman ako dili na ko ingon nga kuan pagbalita lang gyud mo og kunang unsay sakto kung unsay dapat may baw-an sa katawhan padayon na lang gyud if namoy kuan sa ko hopefully sa tagan pod mi ninyo ma-appreciate sana ko ng kung for example sa ko lang personal na for example kung nakoy issue inyo sa kung Tagalog chance nga interviewon o pangutanon kon sa katinod para pod kasi dawat na itong kamaturan paglabi na nga ni padol na sa kuan bira ikaw tambalusod hindi man ni mo pangutanon or unsa ba nga at least let me explain unsa manggaling nga na ba sige nagtira pero walay exactly. feedback pero like I said sa atong topic now I understand nga nganong naingana kay naman sa giuban nga mo'y panginabuhi mo sa nailahang burag mo na nailahang panginabuhi na burag I'm thinking na lang nga sige ang kanang sweldo or imong makuha ani makahelp mo na sa imong family burag ingana na lang yun or something pero it's sad kay you have to kanang mandaot ka mo lang yun ang ano well at the end of the day kung ako gabiin na mahuman na ka pero mo rin na kung wala man sa gyud kay gibuhat or wala gyud kay true again you cannot please everybody sa mura to salamat kamo dia sa mga naminaw comment below kung para ninyo sa ba inyong mga karon pa ninyo nasabtan yan dagan salamat sa tanan mga nasa abroad nga naminaw na stuck sa traffic nag road trip salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa among podcast please do follow among mga personal pod na mga fan page syempre si Juanito sa Juan Photo follow yan sa mga shoot or everything ang galing nito si Juan Photo syempre ang among wholesome single hamis walay love life or wala lang siya nag on call lang yun wala siya nagpapakuan sa mo yan bye guys si Sampay na nasa siya yung mga vlogs niya and atangin ninyo kami ni Drew na po may mga bago na nga mga program nga mag-streaming o mag-broadcast very very soon. I don't know kung Kerry Bells na ba ni attorney yan na ba na-internalize mo mga na-internalize na ba ni last week na sa March nagising ko na April lapit na April na-internalize na internal bleeding na dahil ang soon to be attorney na mo si Drew Dalapo Galupo. Oh my God. Alisod ng apelido. Pulihan na ito nag-screen name. BG na lang, BG. Kini si Consiel Bernie Bitok-Bitok. Please paki-follow po sa Bitok-Bitok University sa akong Facebook page. Dagan salamat please kung asa man mo naminaw, comment below or ignami, i-PM me para at least kami po maganahan. Salamat, grabe, amazing kayo at mga listeners karon sa Spotify nagkataas. Thank you ha. Thank you guys. Thank you. Please again paki-follow sa among mga accounts. Ingat mo tala, I love you all. Bye. Bye.